Tigulang mo na po. Oh. May na kinakanulo kag panlimpyo din ha. Maglibyo ka. Grabe kay Naisang mo diri. Oh, maisad kay nakanuno na imong utok kay panlimpyo kung nauna ka. Yapil na di ang mga kanang kakapayas din oh. Kay luod kayo. Di langaw-langaw na. Nahulog na dagin. Ay. Silingan. Silingan. Ayo, silingan. Oy, ay, naman. Naay kwan oh. Ay akong utan ba? Nanubra man akong utan nga basoy ba? Uy, saksakto na para sa akong anak. Yung malagi kay ako sang ikuan ba kay nanubra man akong utan na sada na sa bata. Uy, tutida ba kay nitinit po? Malagi na kanang nam na ko'y tuyo sa imo ay. Unsa man ay? Kanang kuan lagi. Murag Unsa man? Mangutang man na siya. Mangutang. no pag Unsa doy? Simpang. Saba ay kadya ba ay pagsaba niya ba? Kuan ba? Unsa man, unsa man? Mukuan ta ko bisag 500 lang ta to. Na. Kay akong idugang sa akong kuan ba? Kulang akong kurinti gyud. Oh, Way imo diha. O mangutang siya ba? Mangutang siya. Ay pagsaba ay di na. Kasaba ba kay lantun mo kay pagilom ra imo diha. Pagilom pagilom. Bisan na lang. Ay, bantog na mga tagatag kag utang, mangutang man day ka. Kay kana. Bisa uwa kay bisag tres na lang din ha. Na, wala ra pa day, kabalo nga minyo sana. Patang ali eh. Bisag kuan lang. Kanang 100 na lang yun. Wala gid na. Pero pus uban manguan po dayon. Wala gid ko sa alawal. Di maghatag gani akong asawa gani. Ah, pang ani oy. Ikaw ba sabaan di ka din na. Mo diskarte ta mo. Da, ko na magkaayo tanawa da. Ulawan ka sa imo ba? Mga tag Ulawan ka sa utang, imo. mangutang man day. Ay, napakaulaw ra ka, napakaulaw gid ka. Kaulaw mo muna sa imong diskarte. Dili uta uta imong muna ka ang lechon manok spaghetti unta Muna muna ka sa diskarte na ako kay aron makakwanta. Dapat imong giatag lechon manok spaghetti para makautang gyud ka. Ay, makautang ka. Oh. Oh, utang ka, makautang ka. Kanan utang ka. Sina kan anak, kan anak. Dito na kayo. Nanginit kayo mo na itanggol mo diya, buanga ka. Padiskarte tang yati ka, mo ko na. Ikaw tagit, papian gid ka, kay nagilom ra unta ni ka. Gaba kay bakba na. Dukon ko lang bakba ko ng baturon. Bahala kayo diya. Ano ka? Pwede maging magbinatbot ang bata. Insulti ra tag tinuod. Bata lagi, bertigulang naman yung naw. Tigulang mo na po.